ha, mauran-uranan ang panahon. Kahapon, nag-init talaga sa may kulasi, no? Sa iban nga parte kang Antique, apang sa banwa kang bugasong nagbaha banwa ang Ilaures, barangay Ilaures. Ano tanaya kada adlaw may lain nga pagbaha sa Antique, no? May lain nga mga pagbaha, sulbar, mauntat ang pagbaha sa lain nga lugar. Sa sunod naman nga adlaw, lain naman nga lugar ang mabaha. Sa sunod naman nga adlaw, lain naman banwa ang lugar nga magabaha. Dapat matawaan gidya kang solusyon kang Department of Public Works and Highways pinaagi sa aton Lone District Engineer nga si Engineer Joselito Antonio. Oras sa atin nga palatuntunan alas 8:10. Ano ang mainit nga mga balita? Jayho, ang mainit nga balita karon yawan ka sagap sanda ba? Yawan sanda ka pangita, yawan sanda ka sagap. Si Yang, no, si Clarence Yang. Si Clarence Yang. Ang diyang supplier kang diyang mga medical supplies sa Department of Health, no, nga nagabalor kang 1.9 billion pesos. Grabe banwaw, nakabunit ka transaksyon nga billions o pesos. Tapos ang qualification kang diyang niyang kontraktor pero makapangontrata kang tenga lamang ka milyon ang maksimum. Mga pinalangga nga tagparamati, no? So mahambal karon sa Senado. Tiyang koon nandang hindi kuno kambal jak English kundi Mandarin. Libre Chinese dya. Di mabudlayan dya banwa ang mga senador ta magpurpamangkot. Kaya kinanglan mo interpreter. Lain gidman ta na banwa nga klase investigasyon kung may interpreter pa. Daw hindi mo gidbla banwa mapa sala gid direktahaw. Kay man maagi pa sa interpreter. Istoryahan ta dya karon sa aton nga pangalagan. Sa piyak nga bahin, no? Nagbisa si Inday Sara Duterte kay President Duterte na una bideklarasyon kanyang darwa kahapon o kon ligad nga adlaw, no? Ano ang koon ni Inday Sara, no? Hindi ertana magpablagan kay manti may agreement sanda nga mag-amay nga kung sino kananda banwa ang nag-decide o kung madlagan ang Sara mapaiway. Wara gid lang paiway ang tatay. Yang presidential bid nga katubo wire ginagroom nga mangin masunod nga presidente kung ni-endorse ni Pangulong Duterte, mga kabinang bata na napurnada. Di blang na una gid nga mga tarpulin bisan dyan sa Antique nga makita nyo ang diyang go run Sara run, di ba? Run Sara run. Karon kakasanyor na mga tarpulin kay wire pag-asa si Sara madlagan. Kag hindi kuno tanan magasuporta at may kalain gigabuot Lain gid buot Inday Sara. Hindi tanan magasuporta sa Go Bongo Duterte tandem. Sa piyak nga bahin, mga pinalangga nga mga tagparamati, may 11 naman ka mga doktors kang Philippine General Hospital or PGH ang nag-resign. Ano ang rason nga nag-resign?
bangad mga kabiyanan sa number 1, gakamagdown rin ng handa banwa nga mga health man, nagablatian rin sanda, kag nabudlayan rin kuno sanda mga kabiyanan. Nabudlayan rin kuno sanda. No? Hindi, sinotabi, hindi mabudlayan. Nga ang kaso karon kang COVID nga landing dyan sa may PGH baha iba wara arbanwa ti sudlan, no? Kahapon all time high ang natabo kahapon, sobra 22,000 mga kabiyanan ang kaso kang COVID sa bilog nga Pilipinas. Sometimes mga kabiyanan, may quitting points ang taho. May quitting points ang taho. Kung maglapot ka ni sa quitting points na, bisan iwanan mo pa banwak pagang ka mga incentives kung ulo-ulo, makwit gidranoy, makuon ra nga hindi na ako. So kung amo dya karon banwa ang magakwit, kag ang mapira ka mga frontliners natin or medical frontliners natin ang mga quit, kag sige pabilit say for example ang pagsaka kang kaso kang COVID, ano na lang ang pamangkot, matabo kanatan tanan-tanan. Oras sa atan nga pagpanglagad sa palatuntunan ng sabat sa likod kay may isyo kag ang mabalita alas 8:15 hook up kita kang Iloilo News Line sa syudad kag probinsya kang Iloilo, makitaan bilog nga kalimutan, Negros Occidental kag Guimaras. Mga kabiyanan, kung si partner Johnny Diaz pa kaya saan na programa, no? Ang diyang mga baksin wara pagali diya makaangken kang approval kang WHO. Wara pagali man diya ti approval man halin sa BIFAD. Wara man diya ti approval mga kabiyanan halin sa DOH, pero nagahimo kita kang vaccination program. Ang diyang mga nagkalain-lain nga baksin nga ginagamit ta, kag ginagamit kang atan gobyerno para pangbakuna sa mga Pinoy, no? Ano ang ginapangyabtan na kanya lang lisensya, nga approval? Ang diyang emergency, no? Ano ganit naman? Emergency AU o kung emergency use permit or approval, no? Amo lang man dya ang napangyabtan nanda mga kabiyanan nga reason and that ginagamit ang diyang nga baksin. Emergency use approval na for emergency use pa lang man dya ang diyang mga baksin mga kabiyanan. Wara pagidya ti matutuod nga approval kang WHO bisan ang aton BIFAD ng Pilipinas, no? Kag mismo ang Department of Health nga amo nag-implement kang programa nga diyan nga vaccination program, no? Wara diyan nag-approve gid nga this is safe gamitan mga kabiyanan, no? Ga-recommend kita magpabakuna. Tiyaten ginabalita tamlang man ang mga development, no? Kay man na may mga lugar karon nga kung hindi ka magpabakuna, hindi ka gid maka-avail ka mga transaksyon sa gobyerno, hindi ka ga-process. So ang guwa blado piniritay ti ang iba nga hindi magpabakuna, may mga lain-lain nga rason, no? Kag bay sa history, although nga gamay man lang kumparar mo sa nagpabakuna nga ura man nagkaramatay, gamay man lang mga kabiyanan ang mga nabakunahan nga nagkaramatay, pero may ginatamdan mga tao nga dahilan nga nagkaramatay na tuwaw. And these things ay kag hindi gani banwa ma-explain even kang Department of Health, and that may nagakatabo nga mo kadya
nga kung mabakunahan nagakarabatay. And we need a concrete answer from them. But tikom banwa ang bibig. Nga kung mapatay ikaw, waay kagit tihabol sa gobyerno. Because nga antes ka banwa kuno ko ni partner Johnny Diaz bakunahan, may kinapirmahan ikaw dyan banwa nga form nga ang gobyerno waay it barasolon. So ang guwa na ginabakuna sa taho, but rigyan pa lang ang diyang mabaksin sa clinical trial. Clinical trial nga gina-actual run implement. Kag ang rason andot ginagamit na dya, this is for emergency use only. Why? Kay man nagaraka ang kaso kang COVID. Amula ra ka rin kung swertihan ka nga mapatay ti mo banwa bangod sa bakuna, wara ka sala. Hindi mo man makusal gobyerno dyan, papirmahan ni mo banwang form mo dyan nga, whatever ano matabok ni mo, waay sanda para sulod. Te kung safe dyan, that may ginapapirma mo how? Kag sa iba nga kaso, although nga ginareport ta, kung tagani dyan sa itong programa, pabakuna ta, no? Pabakuna ta. Pero, ang kuhon ta lang, andot ang iba nga mga kaso nga nagkaramatay, hindi nanda ma-explain. No? Isa na nga Department of Health, hindi ka-explain. Mga kabyanan, sa iyo doon, no? Not yet fully developed ang diyang mga vaccines. No? Kung swertihon, ti mo banwa, mapatay kaw. No? Kung swertihon kaw, mapatay kaw. No? Garing, kung mapatay kaw, wara kaw ti barasolon. Kay antes kaw bakunahan, may ginapapirmak nimo mga kabyanan na kung fully developed, dyan dat papirmahan yung patahwaw. Istoryahan ta dyan karon sa atang pagbalagad, yung gusto talo matabo, nga may explikar dyan kang Department of Health, mga pinalangga nga tag para mati. Robin White Picao ko, good morning. Dina Nasto, good morning. Josel Pandes, good morning. Naga-watch sa atin nga pagbalagad. Marisol Badol Kilyo, amuman si Grace Ann Noe Maayo, good morning kaninyo tanan-tanan. Aras 8:21 sa atin nga pangalagan. Grabe ang extent of damage na sa banwa kang Libertad. Sa banwa kang Libertad. No? May mga infrastructure projects nga agba tanakang Bagyo Jolina nga to. No? Grabe baha mo. Sangka adlaw nga urananay ti amugid man nagali banwa ang matabo sa palibot ta. Kung mga sang adlaw nga urananay kag sang kagabi nagaka baha ang palibot. Kag kung may baha argani rakar mahalitan may magalapaw suba, may infrastructures magragaba, bangad naglapaw ang tubig sa suba, mga pinalangga nga mga tag para mati. Parinti harbek, musta silit dyan, raharon. No? Oras sa atin nga pagpangalagan, alas 8:22. Sa atin nga pagpangalagan sa palatuntunan, ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Mga pinalangga nga mga tag para mati. Istoryahan taman karon sa atin nga pangalagan. Ang diyang pamangkot kung malamadlagan gid si Isko Moreno bilang vice presidente, no? Kontra kay Tatay Digong. Ang tanan-tanan nga kinabungat ni Isko Moreno nagakawa sa nababa, no? Para kay Tatay Digong gid sa administrasyon. Sayo doon, way ta na mahadlok si ibadlagan presidente, vice presidente, kung madlagan gid man si Isko, si Tatay Digong, amo ang threat ka na. No? Amo ramon ko sa politika, kung sino, kunong baskag mong kantugali ka kontra, dito ka mapokus sa isyo. Hindi ka tumagpokus, iba nga manan mo nga maperderon.
Alas 8:23 sa atin nga pagpangalagad, dali lang gid mga kabayanan ha. Dali lang gid. Kay antes na magpadayon, ha? Diyan na ho, tumaranyo. Tablet partner, may ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon partner nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Tablet partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balance nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayabo. Sus, nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3 ay isang vitamin hormone na sumusuporta sa pagprotekta laban sa sakit na cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 ay mabisa rin sa pagkontrol ng blood sugar level, lalo na sa mga diabetic patients at iba pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro at epektibo na food supplement na kailangan natin araw-araw. Kaya as a medical doctor, inaanyayahan ko kayong lahat sa pag-inom ng Life Extension Vitamin D3. Maayong nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok ng pagbugat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mo papawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply didya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies didya sa probinsya kang Antique. Balik ta sa ating pagparagan ng oras ta alas 8:26. Magamit ni mo kang Evergreen Herbal Capsule. Amo gid banwa ang kapsula or pwede nyo gamiton na nagamayad ang inyong resistensya klawas kag naganami inyo nga immune system. No, naganami ang inyo immune system. Ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan, ang tanan nga kulang lawas ginadugangan. Te kundi hindi mo maglatian. Kumbinaran nyo pagid kang Roming Antonius Miracle Oil. Kadyan na yung orar ko ginatrangkaso. Adaw-adlaw kung may kainam. Ginasuray ko lang sa uran ganiyo. Dali may igo pa uran ulo ko dyan kaya nagpakalbo naman ko. No? Nagpakalbo ako. Na ako nanda na ng tubo. Buhok mo sa ipudwan mo ming. Ano ginabad news mo man? At siyempre Roming Antonius Miracle Oil ha? Ang mga bata-bata dyan ni Kapitan Jimmy, naga-inom pirmi ka Miracle Oil, mga pinalangga nga mga tagparamati, na nagapagsiklawas ko, kung ubra ko gani, daura, kamon ginakapoy. Sabi, nag-chat dyan sige ko, sige, wala ko sanda ginakapoy, no? Nanami, gidman ko sa mga manok. Sa manok bulang dyan, sprekadlaw lang, may bulang lang, mo bla dyan, manyusib lang, Miracle Oil ang manok nyo. Kagapaimna nyo nami, magbalbal na dorag na kapoy. Atod, kag kumapilasan manok nyo, mo man dyan, bulong nyo lamang ron, orar ti tahi-tahi, gadeket lang karabanwa ang mga pilas ka manok nyo, kakayam lat na dayon. Kakayam gani pilas ka taho dayon, manok pa. Kundi mukra manok nyo, bista ipahidi nyo bla. No, makamukra, kapin pa kumiklunggo.
Tapos, kung kasi buro, may manukan to si Ging Bista sa may barangay Narinan na Bugasong. Amo, tanaranda, banwaran nga ginapagamit sa manok nga sirip-on. Nasamo, das bubo, dipindi Anak na baldrama to, nagbakal ka rin gilya. Gina-inject nas manok na. Abisa anong sapat, papoy, baka. Paimna nyo, kung may mga ginablatian. Wara ka nila tipili, mapataho kag mapasapat, gaayan. Sa ano lang, klasik na batyag nyo, dapati nyo, dasi kang ipikto. Makuonak mo nga, sadya galing sakit ni Mayad Karumi Antonius Miracle Oil. Now sa mga diabetic, may insulin na dyan ang diyang Ruming Antonius Miracle Oil. Kinaproteksyonan ng inyong liver, lungs, kag pancreas, kag tanan nga internal organs mo nga ginapapangsyon mayad ang tanan nga mga threat sa internal organs. Ta ginabuol kay sobra krake bi nga sakit maayad na mo. Bisa sa sulod. Mura ka ganami matyag nyo kag nagabalik inyo resistensya kag ura kamo ginabatyag. Kung kauna may ginabatyag kamo kadura. Sa iyo doon, epektibo sa sulod. Hindi epektibo mamatyagan mo na may pikto mo. Mga kabiyanan, mabatyagan mo gitna nga daw may ipik ang bulong. Kay bisan na awot imo ngihi kung mag-inom ka o gaapos. Bisan ka suka, kadugo, kadura. Bisan ka pamuson, kadugo, kadura. Tanan nga stomach disorders, kadura. Ano pa? Pranakit lawas mo, kadura. Gaayad pilas mo, gakupos ang dapat makupos, kadura. Ano lamang? Mo dyan nga grabe ang ipik na gid. Kung iba sulayan, ibanoy. Alas 8:30 or 30 ang aten oras aten nga pagpanagad mga kabiyanan. Kung gusto nyo mag-order, text lang mo sa numero ko kung tawag sa 0966-792-5769. Tandaan nyo mapa-outside, inside, ginabatyag nyo kung ano mga kabiyanan ang ginabatyag nyo. Bisan sa matang niya, nakibag, nagturo na mapuling, gasapdol, no? Galuha. Although update primero, pro, dura man. Katarak ganit taga kalyanto, natunaw na. Ang hindi, tanang malipatan ka mamigo, tananami, giniming na nagapapukaw kang pagkalalaki, na. Either imnan mo kung banyos mo, agwapo, git mo. Na kung naman ka mga parlingin, na kung amo imnan mo, nabuhay ka malingin, oy. Hindi man ka kanten kalamok, hindi man ka pagkapunan kalangaw, hindi man ka pagkanten sapat-sapat. Amo na lang ang all purpose gani. Lain gidapatan mo, tanan sa gabay. May ori pa ning ipikto mong para sa aswang, hindi makaprapit aswang nagaplagyo. Badlay ko kumanyos mo. Raka nakapanaw rin nagyak dyan nga kauna bedridden. Ano pa? Ang hindi na maayad. Mga kabyanan. Padyaw to, draka na mura banyos ko. Karoon lang dyan nag-text bla. May katal lang nik mo, bisan na naga. Amula ra ko katubo, tistingin nyo lang may pilas. Tistingin nyo bla. Kuno nyo ko butigan kundi magkriyam kag mararar na yun. Kung mga pilas mo nga daw mahabok, kag daw may infeksyon, mo lang mita nyo. Hindi ura kat batyagan, ngat-ngat no eh. Hakan lang nangadlakan nga kahig. Nasipaan ko ang bangko or katre. Ay, daw masumpit, ihi ko nasipa ko mo. Ay, sakit-sakit. Igo bro ka karako, dugo, koko, kadlakanan ka kahig bla. Unga-ungaan kang koko, club. Te kung nura Miracle Oil to, nagbanag to siguro. Natubuan ako pangadlay sa hita sa sobrang ngatil sakit kag banag. No, uragid naayad lang uragid nagkuon nga nagmula nagkayom na tanamat-amat. Amuray promiro naganignig kay man tingin na pagwasa nang dapat magwasa ti kumaubos na ayad banwa. Garing dalakanan kang kahig ko baka nanti beautiful. Wire ti koko.
Ha? Iba gani, ginapa hospital na, nag-infeksyon, urot doon ang lakunan dahil mga nagbanag. No? Mga pilang kata para mati, Amay Magari, good morning from Bugaso. Alas 8:34, ang Omnirgya sa Kulasi, nagabaligya, tanan mga kabyanan, nga, construction materials, kompleto kag barato. Sa Omni, kag mamakal, kang mga materyales sa construction. Si Toto Julius, gamaligya dyan sa Julius Paint Trading, kang mga manami di kalidad nga pinta. Pinta ha, kung magbakal ka mo pinta, rigyan tanatin nyo bakal sa Julius Paint Trading. Kag sundon gid ni ko Julius ang kolor nga ipinta nyo sa balay nyo. Tanagin matimpla. Gay mo man ang sign race, advertising. Incorporated, ang sign race, baton, serbisyo, parehas kang kung magpa-print ka mo, kang tanan nga ma-printing materials, tarpaulin, stickers, kang iban pa, billboard, signboard, minoboard, tandagi mo, kran. Agto ni si Tol Binja Polinar, dyan sa sentro poblasyon. RL Cycle Parts sa Sentro Sur. Kung magbakal ka mo ka mga original na spare parts ka motor, diyan ka mo bakal, agad ang motor nyo ba hindi magpawigit sa karsada? Na, kag tapos, kung magpa-repair ka mo magpakidaan, ka mga tanan-tanan yung appliances sa Wisam Electronics and Repair Shop, rigyan sa unahan patio sa Sentro Sur. Kag kung bisikleta, tanang kinanglan nyo noy. Anto ka mo dyan sa may Ilas Bike Shop. Hindi ang Ilas Bike Shop sa Barangay Lamputeng, Kula si Antique, halin sa Barangay Caridad, tabok mo dyan palipata, dyan ramag, yan yung git. Alas 8:36, ang oras sa atin nga pangalagat. Ano ang mga balita, dugang sa atin nga palaton, tunan, no? Si Mr. Yang Intake. Si Yang amo diyang supplier kang mga medical supplies like face shields, face mask, kag iban pa or PPEs sa Department of Health. Karon mga pangatubang sa Senate Blue Ribbon Committee, mga kabyanan, no? Maungkat kaya na karon sin o nagtransact nimo, no? Sin o nagtransact nimo, pati computation na karon, tag pira ang transaksyon mo na sa gobyerno, pira ang amount, amo yung total amount, pira ang delivery mo ka items, no? Sa amo ay nga supply, medical supply, pirak bilogran, di kompyuton na karon kung taga pira ang bili, agad mamanaan kung overpriced kitman o kung bakan. Na-deliver barato tanan, no? Pati ang man mo sa pandemya, kapit pa ang mga transaksyon sa Department of Health, mga purchases sa Department of Health, wala rin na ginaagi sa competitive bidding. No? Why ito na dyan ginaagi sa competitive bidding na ang madaog, ang lowest bidder? Because ang mode of procurement ginahimo dyan kadya is, no? Ano tawag? Direct purchase. Direct purchase, no? Kumbaga, negotiated transaction or purchase ang mode of procurement gingamit. Negotiated. So, why not bidding-bidding? Mura nga, kung rapid ka sa luhag, mga kabyanan, dali kagid galwan. No? Kag waay ti
nagakatabo nga transparency kung negotiated contract ang nagakatabo. Sa bidding, tanara nagakatabo lang ang negotiated contract. Kung natabo bla ang bidding, waay giti nag-interest nga magbid. So, failure for 3 times. So, that's the time, example, ang LGU, no? LGU nga tigayon kang negotiated contract, no? Negosyaran lang ka to, amo jaya, ang nabili na, no? Mga kabyanan, tiyang nakapilyor ang transaksyon sa mga LGU, kay man, no, sa bidding nga ginatigayon, wala ti nag-intra, kay man kita ka mga supplier, nga per days na, tamura nga ginanigosyar lamang. No? Sa Department of Health na, wara ti perdi. Inegosyaran ka o para sa imo kadragaan. No? Para sa imo kadragaan. Ano ba nga pabor sa supplieran? Ha? Nga hindi ka una qualified. Kaya mo diyang isyo. No? Nami pa nga presyuhanay ang imo mabuol. No? Ano pa, hindi ka pa? Gaprang naapaw pa ba nuwang presyo? No? Ang pamangkoton dya karon para mananyo, hindi man mahimo, nga hindi matabo nga, hindi maalungkat ba nuwa kung sino, o nagtransact ninyo i-establish nga may corruption. Ang mamangkot diyan karan, kung sino, o ang tao nga nagtransact ni mo, kung sino nagtransact, ang atan pag-itsindi, nga habay sa mga kwarta mo. Ang problema lang, mga kabyanan, kung hindi magsugid, no? Kung hindi magsugid, kung magambal ba supplier, tanan man nga supplier, your honor, ura tinatabo nga pagpaborit, nga favoritism, andat na buol ko ang 1.9 billion worth of supply sa Department of Health. Tanan pwede man. Andat nga of all, ikaw gid nga hindi qualify binakabuol, kundi ti mo rapit sa administrasyon. Of all nga pwede mag-intra, andat ikaw gid binakabuol. Una-una, you have no capability, no? Nga mag-supply ka mo karakbahal nga project or supplies 1.9 billion worth of supplies, sarangan mo i-deliver ngang imo banwa in FCC net financial capacity contract, makabyanan, even ang kwartamos bangko, ang imo lang masarangan, mga sobra lang tanga milyon nga klase supplies, nga worth of supplies, I mean, di ba? Tigo ni, there is something fishy mga kabyanan sa pag-award, no? Bisan hindi ikaw ka sarang, i-istoryahan nyo, okay? Kung ikaw may taga-Department of Health, any representative from the government, not only Department of Health ang involved, may mga unseen hands ang involved, no? Pwede lang istoryahan. Ma-deliver lang ka kang amo-amo ka dyan. Kung naman nga nakadeliver ka, tapos releasean ka naman kwarta. Amo naman to bakal mo. Pwede ang claim mo, jack up ta. Kung nabi ka deliver ka, hulas lang dyan man wa doktor-doktoron, taga-Department of Health pa. Kunwari, nakadeliver ka, kang sobra, pagwa ta sa papilis. Pag-auan talagi, chiki, suruman. Pero actually, ura pati delivery nagkatabo. Kung on talang na-delay pa, ginahimo, pag na-transport lang, pag-auan chiki, tapos bakal mo lang. Meaning matabo, nabisan ura ka ti kapital,
pwede mo banwa mahimo ang transaksyon mo kung kunayb mo taga-gobyerno. I-delay lang delivery, ipagwa lang sa papel ng dango. Naka-accept kami kang mga 500 million worth of supplies. Rigya pa sa amon budiga, pero actually wara eh. O, rilisan na kwarta, in kas ang chike kang supplier nga siyang. O sunod na adlaw, ibakal na ba no actual ang supplies. Kundi ina to baklan, makabianan, o baklan na sa matutuod ni naghimo. Ha? Middleman lang tana, pero nakabuol transaksyon. Kundi, pagkasunod adlaw ay natsikiyan tana, mamakalan tana, kunood lang banwa kang Department of Health, may stock na rigya sa budiga namon, o bisan way kapital noy, pwede timo makahimo transaksyon bilyon sa gobyerno kung rapid ka sa luwag kay sandang at ang gobyerno nagakunay. Di mi establish si Jack Jabanwan, di mi mo diyang hindi mi establish. Ang kunay bans, ha? Kung ako mag-imbestigar, even I am not a senator, kung ako mag-imbestigar, pagkita mo lang ang supplier, ura ti kapas mamakal mag-supply, kang 1.9 billion, ha? Sayo doon, kung natabo, nga may delivery man natabo, may kunayban sa gobyerno. Bangad i-delay lang banwa ang delivery, ipagawaan lang ang gobyerno nga may na-deliver nanda, amo karaay ang mga items kabahol ron, karako ron na deliver, kuno ipagawa lang nga sa budiga ron, ura ti delivery, ipagawaan cheke, kang ipamakal lang ka supplier. Ipamakal ka supplier sa manufacturer. Kamo dyan karon nga klase transaksyon na tabo sa Department of Health. Mga kabyanan, pagmaan mo nga bakan ti qualified ang supplier, ha? Tana ron, may kunayban sa gidas gobyernonoy. Nakatabo kung sa barangay nga transaksyon sa national level, hindi na mimo. Ha? Nakatabo dyan sa barangay nga transaksyon, nga i-convert to cash, mga kabyanan, i-delay lang pinaka-oras, pinaka-adlaw, kuno na-deliver, kuno ongoing rin ng truck, o ginpagawaan chike, may acceptance, tapos ura gali pa, pagpagawa chike, o in cash, raraya ng kwarta, kag amo pa ang supplier, makapamakal kang tutuod nga materialis. Tulas mo lang nga doktoron mo, mga piranggata bramati, kung ka taga Department of Health no kayo inyo, kamaan kami kran, di black man mo, kamaan gani transaksyon mga barangay, kamo ba? Di sinonim pati urat korupsyon jak jaman, oras sa tagapagpalagad alas 8:47, gaymaw sa tagapagpalagad si SB Julay di Makutak, SB Mami Pilar ano sila, SB Boy Ala Alarcon, amo yang tatlong SB member, suportagid sa administrasyon ni Mayor Joji Lumugdang. Gaymaw si Bubilim, kung magbakal kamo banwa kang Federal Cement, agto kamo dyan kay Dadango sa paradahan kang series, kag kung magpa-deliver man ka baras. Amo man mga pinalangga nga tag para mati, ha? Agto lang kamo sa Grand Bakiro kung gusto nyo magagtoto. Manami nga lugar, ginpagwapuron, ginpagwaparon ang Grand Bakiro. Na, rigyan mga kabyanan, sa may barangay Kamansihan. Tag-iyak niya si Madam Lisel Joan Aluhipan de los Reyes. Gaya man ang satellite, ni Migo Boyse, kung mapatakot ka mo ka satellite, as low as 2,290 lang, mga kabyanan, para hindi magburon ang TV nyo. Diyan sa Tubang kang Palawan Punsya Highway, kang sa Sentro Norte, pandan sa Deboco Building. Gaya man ang GMAT Auto Repair Shop, kung mga guba na ang inyong mga sarakyan may ipa-repair mo, agto ni si Matongon sa Sentro Norte, na unahan balay ni Tay Conrad, may dyan pistos das, wala nga bay kakasada kung magpa-norte. Diyan ang tumandak marketing man, sa wala man nga bahay nga kakasada kung magpa-norte mo,
gabaligya, tanan nga machineries, generators, mga trisel blaran, mga kuliglig, mga bao-bao, kag iban pangagamit sa panguma. Mr. and Mrs. Lonibic Picasso ang tag-iya. Si former SBNAO Municipal Administrator Condrado Mayo, basta serbisyo publiko, Condrado Mayo. Alas 8:49. Kung magsakamsam natin nyo kang manamit nga pagkaan, mga mino, agtogid kamo sa Papa Don's. Sa Papa Don's kamo gid agto, no? Mga manamit ang pagkaan dyan, kung ni bakikang namit gid man. Oh. Ay, rako na tirawan ni bakikang dyan nga raha ka Papa Don's mo. Man mo si bakikang jaraw ay lang dyan ang ngaran na. Pero taman ka gwapa yan eh. Ha? Raw ay lang dyan ngaran na nga si bakikang, pero gwapa dyan si bakikang. Ha? Ha? Diyan kamos Papa Don's sakto ha? Ginapinagyan ni Wakoy Xavier o kon Josue Xavier mga kabyanan. O pare, amay magari, nicer cut, boss, clean cut, para, hindi rin. Ikaw talaga dyan sa banwa, kabugasong. Migo, amay, madlagan isbi niya. Sa banwa kang bugasong, kamo nga taga-kulasi, kung may mga taga-bugasong kamo, kung anyo si amay git butuhon na. Namut na yung mga nami, tanay butang nga lideres. Gaimaw sa atin nga pagpagalagad, mga pinalangga nga mga tagparamati. Ha? Ang diyang, ang diyang sikap Victor Sorilla kang Sentro Norte, Kulasi Antique. Kung maglibot-libot, kung mo pang limpyo, kung libot niya, gadik mo magmasakit ay. Na, mga kabyanan, balik ta sa atin nga palatuntunan. Ano sa inyo? Madlagan si Isko Moreno, Vice Presidente. Kung maglagan si Isko Moreno, Vice Presidente, sanda ni Tatay Digong, amogid banwa ang mag-inkwentrohanay, ha? Sandagid ni Tatay Digong, Pichonis Original, good morning. Kag Jocelyn Estocado Hirames, o kung si Kagawad Hirames sa Barangay San Juan, good morning. Ha? Sandagid mag-inkwentrohanay, ano sa imo bigo amay? Kung si Isko Moreno, kista Tatay Digong ang mag-inkwentrohanay, no? Mga kabyanan, diin ka mabuto. It message sa nako. Ha? Si Tito Sen niya, wala taman niya kinakuon nga hindi, kwan bro, hindi niya magdaagro no? Medyo si Pampilo Lacson, kapirar niya maglagan, uraman ka daag. Mga kabyanan, amo niya kuon, tanga ang pagdaag sa putika, God's will mo kuno mo. Kung ura ka magdaag, mga kabyanan, sa kaligad, base may purpose sa sunod. No? Di ba makikang? Ha? Kay Isko Moreno, kami nga 5. Kita mo, nag-chat si makikang kay Isko Moreno na. Ako kay Isko Moreno, man ko kay kaagi, kami istoryana, ito sa opisina, tutol, tanah, may picture, takan pakita nga, imaw kami, darwa kami Isko Moreno, tanas lamisa, akos bangko. Ha? Kung magdaag si Isko Moreno, Vice Presidente, kang magpresidente, pasari ka Pilipinas, pakita ko ginto nga amon, banwa nga picture, ita mo Isko, ha? Imaw tabay ka to? Ginpakaot mo pa kami, bay grabe-grabe, yung mapagkaan to, sabi naman, bikiri nga pabantog mo, grabe nagkaraan rin to, hay. Nakataho ay nagbantog rin, nagin-endorse mo. Pinakadlaw dyan si Isko Moreno, dyan endorse Miracle Oil. Na, mga kabinan, raw ay kunos Duterte, kag daw matumbaran. Duterte, timo, bay lapot-lapot, timo. Tunto, gitna si makikang niya. Ha? Ginasayaan na gitakan.
Kung maging pinturanay kani si Isko kag si Duterte kay Isko ko. Tuntogin si Bakikang jay. Ha? Mga kabiyanan, amo diyang bantayan karon sa vice-presidente. Na sa pagka-presidente naman, no? Sa pagka-presidente naman, ha? Mga pinalagatan pramatisin o ang bantog kag winnable. Oh, si Lacson, si Bongo, si Bongbong Marcos, si Leni Robredo. Oh, lat-latan tas-tas sa katapusan kang September kung sino pa iba magagirnuwa banwa maglagan. No? Kag abay ra sa lokal, mga pinalangga nga mga tag para mate. Oh, ibaw ra sa lokal. Oh, bantayan ta kung ano sino ang madaralagan sa lain-lain nga posisyon. No? Oh, ang magpili tabla ka kandidato. No? Ang magpili tabla ka kandidato, mo ay ang advice ko ninyo. Ha? Ang pinsaran tabla nga hindi oldo nga di makuni ba nga sino politiko, sino kandidato nga ubuson niya banwa ang ang ubuson na tanan para sa tao. Huwag siya para sa kulingan na. Huwag ti paragid ka na sa personal na. No? Ang namin tablang sino kandidato nga hindi kung tawan oportunidad di manakawaw. Maamura bla kung may oportunidad. Hindi mag-take advantage. Ang point tablang kung may dyan pagidman nga limpyo, di okay, no? Pero kung daw wara argidman pilian tablang kung gayi mo desisyon natin bahal pa blang bilin porsyento natanaw. Di ba? Bisan ba nga 20% may anaman pero ang stintabla natin nga mga tao. No? Makita tabla nga ang huyog na natin pa, no? Ha? May karaydan ta. Ang hindi rang kuon blang taman naging kagarban nga sa 100% 20 lang sa tao 70 or 80 gina na. Di ba? Amuran. Kung magpili kita. No? Pero pili mo black magbakal mo kang insurance sa Stronghold kamo tinyuag to. Kaya nang susan tamba dyan, no? Sa likod ka Motor Star Display Center. Kag pilian nyo man bakal kang nami nga mga bangko nga imo sa siminto kag lamisa. Kag litson manok. Abay ang limpo barbecue. Diyan sa Gigi Martibals, lechon manok sa tulayo. Pagwas banwagid kang klase dan dyan. No? Amo man ang Mills and Paul Internet Cafe ang tubang kang sa Star. Ang serbisyo gina tao, PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay mag pa-ID. Na, amor mo biyanan. Galing daw ratat nahon sa itong pagpalaga daw. Bakal mo miracle, well ron. Ha? Mga pilangga nga mga tagparamate. Tag programa kag sa rumaan sa Sabado gro partner mo bet. Kasi hindi tagakapiyan ay atin ko kalubong ka bugto ka mother ko sa Sandra Pail Iloilo. Pa Iloilo na ko pero mahalong gid ko
Mga pinalangga, tapos pati bisan di ka lugar magtugahalong, magtabisan niya sa antiki. Halong sa uran, aligmat sa baha, sa mga mananagat, panilag kakanagatan, basi malagdang mo. Kag kung ano man ganahimo ta kabay nga fruitful kag productive. Hindi pa uyangan ang time sa uray pulos. Kaya mga bagay mo diyang aton advice para sa pangabuhi. Si Nonoy, sa Nonoy binangunan, good morning mga binangon dyan kag mga may taram mga nami dyan, no? Si Papa Mike Pelber Medina kang Tibiao, SB member, mabinulikan. SBB Bokwal din Lim. Amo man si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang Banwa kang Barbasa. Kang SB member Rami ni Cesario. Eating Boss Bakikang ko na. Rubrido kami, women empowerment, silently battling, hitting two birds with one stone. Si Lini. Ati sige, kabay pa nga ang babae mo daw. Yung laban na bahi, ganito yung bahig, buto mas laki. Warta ba duwati panahon sa atin nga pagpangalakad? Ako dyan si Rubing Antonio. Kapasalamat gid sa inyo banwa nga pagpamati. Mayad gid nga probinsya kang Antique. Mayad nga adlaw sa atin mga kasimanwa, mga local government unit, company.